Mga barangay konsehal sa Dakbayan sa Danao ug Naga nadakpan sa anti-illegal drugs operation. Mga sakop sa media nga nag-cover sa kapulisan nagpa-drug test. Peter Lim gihagit ni PNP Chief Bato de la Rosa nga ablihan ang iyang bank account sa publiko. Bus nga gisakyan og mga senior citizens nalimbuwad. May hapon sugbog Kabisayan. Usa ka task force tukuron sa NBI alang sa pagbukod niadtong nalambigit sa gidili nga drugas ug korupsyon sa gobyerno. Niadtong Biyernes sa milabay nga semana, aduna nay bag-ong pangulo ang NBI sa Kabisayan. Kinigaksyonan ni Minyo Libona. Matod sa Pangulo sa NBI, tukuro nila ang task group nga mututok lamang sa pakigbatok o pagsumpo sa illegal nga drugas o korupsyon sa gobyerno. Matod ni Atty. Dante Giran, ang task group tukuron sa 17 ka regional offices sa NBI nunot sa mando sa presidente. Ang atog yung unang tagaan og bili kining kombate versus droga. Okay? And then ikaduha, kining kombate nato against corruption in the government. Kanduha lang importante. Si Atty. Patricio Bernales Jr. nga taga Butuan City, gitudlo nga mupulik ang Atty. Jose Yap, isip bag-ong direktor sa NBI Central Visayas Regional Office. Nanawagan siya sa pag-abag sa katawhan ug bukas ang ilang buhatan ni atong adunay ikahatag nga impormasyon nga makatabang sa ilang investigasyon. May tabang sa inyo. Kung may mga nakita ninyo nga mga krimen, i-report sa amo. Labi na ganang sa drugs and corruption sa public. So kung namoy mga ingana nga nangabalaan, namoy mga kasayuran or tunga lang mo, feel free to visit my office or the office here or approach anybody from the office and Nagpasalamat si Atty. Jose Yap sa suporta nga iyang nadawat samtang nangulo sa NBI sa Kabisayan ug nangayo og suporta sa katawhan alang sa bag-ong direktor. Before closing, I would like to encourage everybody to extend their all-out support and cooperation to our new NBI director. Alang sa Aksyon Bisaya, Minyo Libuna, News 5. Nangaangol ang mga senior citizens human nalimbuwad ang bus nga ilang gisakyan. Ang mga senior citizens nagpaingon sa usa ka outing dihang na disgrasya ang ilang gisakyan. Kinigaksyonan ni Leslie Camanade Vistil. Napagngan sa makina ang bus samtang nagtungas sa dalan sa Barangay Pitos. Matod sa driver nga si Eduardo Cagas, paingon sila sa kabangahan alang sa outing sa mga senior citizens. Miatras paingon sa ubos ang sakyanan, human pagkapaong sa makina, ug iyan na lang kining gibangga sa pangpang nga may resulta sa pagkalimbuwad sa sakyanan. Oh, pag-abot din dire matay. Niya mo to naatras ya. Dayon pagka-atras. Ako na lang giwala kay mabot ko sa ubos. Delikado ba dagamang kayong ma-damage. Usa sa 27 kasakay sa bus mao si Rebecca Tabu-Tabu. Wa siya magdahom nga madisgrasya tud kay wa may problema ang sakyanan sa ilang paggikan. Walay nakaangkon kanila og grabing samad ug mga bunog. Kuanto ko nang ning basta may namatigdan sila nga murag dili kaya ning atras. Nya pagka-atras tikilit, diretso na. Na pagsurba wala mo tabangan mis mga silingan. Unya kanang nagpatong-patong mi sa sulod. Ang mga senior citizens nga sakop sa Seventh-day Adventist retirees, ang president sa asosasyon nga si Pabling Punay nagkanayon nga kabahin sa ilang kalihukan ang outing matag 3 ka buwan isip kalingawan. 50 individuals na akong register dito sa kon. So we have to abandon charge to experience lang mga payment dito na himo. So di na mamika padayon kay it's not di san maayo nga ang uban malipay unya uban to sa hospital. So Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Pangulo sa Penro nagplano sa pagpa-drug test sa mga truck drivers nga naghakot sa bus ug graba. Kinigaksyonan ni Athena Menyoza. Na ay
Ragya po sa unang standby. Gihangyo sa Pangulo sa Penra ang mga sakop sa PDEA alang sa pagpahigayon sa surprise drug test. Nagduda si tribunalo nga naggamit og drugs sa mga driver, hilabi na nga walay undang ang pagbiyahe niini ug ang mga drivers walay katulog ug pahulay. I believe tanan yung mga staff gani, no? Kung na maganila, that's an opportunity para naka-opportunity na siya nga magpagmakita nga nato ang enforcers o PDRMO or Penro nga staff o apel ko mismo nga wala tay kanang mga staff nga naghimo niya na. Wala gibutiag ni tribunalo ang schedule kung kanusa ang surprise drug test. Mahinungdanon alang kaniya nga drug-free ang mga private ug public employees aron mas epektibo sila sa ilang mga trabaho. Kung doon naman gani, automatic, no? Kung unsay kanang penalty, unsay kanang konsekwensya na nga naghimo sila, so atubang mong gina sa mga tao. Alang sa Aksyon Bisaya, Athena Bel Simenyoza, News 5. Mga barangay konsehal sa Danao ug Naga City nadakpan sa anti-illegal drugs operation. Kinigaksyonan ni Leslie Camarade Vistil. Nadakpan sa mga sakop sa Naga City Police sa may barangay Tangkid Dakbayn sa Naga si James Lee Cabisares, barangay konsehal sa Kabungahan, Naga City ug Noel Batiana. Nasakpan ang duha nga nagripak og shabu ug nakuhaan sa gidili nga drogas. Apan gimakakini sa konsehal nga matud pa na atlan lang siya didto sa maong dapit o gani gipukaw lang siya sa pulis. Yun mo ka ng usual siguro pero awan ba ng occasionally ba? Pero wala ka ni-engage o pamaligya. Wala sa bang. Sa Dakbayan sa Danao, nasikop sab sa mga sakop sa Danao City Police si Jenkins Sino Arinas nga usa ka konsehal sa barangay Manlayag, Danao City. Nadakpan siya uban sa duha ka minor de edad ug laing 4 ka tawo sa usa ka drug den nga nagsuyop og shabu. Apan iyang gipanghimakak ang pasangil ug naatlan lang sa raid sa mga pulis. Matud niya, dugay na siyang miundang sa mong bisyo. Wala jud bitaw. Sa pagkatinood lang wala. Tiga mo yung drogas? Sa una, Karon, wala na. kano sila kami nunong? Dugay-dugay na mamoy. Sukad nga, kuan. Magkonsehal ka? Oh. Samtang nasikop sa usa ka checkpoint sa Punta Princesa Police Station ang usa ka Neil Quijano nga taga barangay Buhisan, Dakbayan sa Sugbo. Siya suway unta nga muikyas apan wala na makalusot sa mga pulis ug nakuhaan og usa ka pakete nga shabu. Para nako niya akong gi-check siya amo action siya U-turn ba bro. Niuno lang siya kaya ako man siyang gi-kuan. Akong gipangayo og kuan mga dokumento sa motor, license. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Provincial Health Office mupahigayon og misting operation sa mga lugar nga asa misaka ang mga kaso sa dengue. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Base sa talaan gikan Enero hangtod Hulyo 9 ning tuiga, niabot og 154% ang pagsaka sa sakit nga dengue. Ang Cebu City ang adunay pinakadaghan nga kaso diin 5 ang namatay. 5 usab ang patay sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Kita diri sa PHO, we look at the different LGUs nga naatay taas nga top 5 for example for the past weeks. Ato na schedule ng listing even without the request from the LGUs. Okay. But usually we would receive a request for misting activity, especially if there is or there are deaths that have occurred in that particular locality. Gawas sa misting operation, magpadayon sab ang ilang information drive sa mga lungsod ug syudad nga taas ang kaso sa dengue. Karong tuiga 4 milyones pesos ang ilang budget alang sa environmental sanitation program nga maglakip sa pagpalit og chemicals batok sa lamok. The bigger part of the bulk is for procurement of larvicidals and misting chemicals. Niining pagsaka sa kaso sa dengue, giawhag sa IPHO ang publiko nga kanunayon ang pagpanglimpyo sa palibot aron makit-an kung dunay magpundo nga tubig. Gidasig ang mga ginikanan sa pagpa-check up dayon sa ilang anak kung nakasinatig hilanat. Giklaro sab sa IPHO nga libre ang eksaminasyon niadtong mga pasyente nga labing pobre.
Ang mga district hospitals adunay dengue rapid test ug mahibalo dayon kung dunay sakit nga dengue ang bata o dakong tawo sulod lang sa usa ka adlaw. Early diagnosis and then monitoring man gyud ning dengue. They come in mahydrated, so dili ta mo go into shock, then dili gyud na taas atong mortality. Mabantayan gyud nato ang pasyente. Yes, our hospitals it's as a mandate already nga kung dengue gali una gyud ni sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dugang mga pulis nga nalambigit sa gidili nga drugas ang tangtangon gikan sa Central Visayas. Kini gipadayag ni Director General Ronald Bato de la Rosa kinsa mibutyag nga ang mga pulis nga iyang gipailisan nalambigit sa gidili nga drugas. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Yung resources na intended para sa prison order, hindi po niya yung personal. That is government resources. The government resources are intended for the benefit of the people of Cebu. Subling mipahinumdum si Chief PNP Bato de la Rosa ngadto kang Cebu City Mayor Tomas Osmeña human kini mibakwi siyang suporta sa kapulisan gikan sa reward system, sakyanan, fuel ngadto na sa allowance. Matud pa ni De La Rosa, gikinahanglan gyud kaayo nila ang suporta gikan sa local government unit apan kundi kini mo suporta sa ilang kampanya di sila manginghawa. Dugang pa ni De La Rosa, makatrabaho gihapon sila bisan og way suporta gikan sa LGU. Matud pa nila, aduna gihapoy mutabang kanila gikan sa pribadong sektor. Ayaw kaguon, we can survive. The PNP can survive. Although we need them very badly, support the local government. Very badly, we need them. They are our partners, they are our boss. But the PNP can survive. Kaya naman ito. We can wage a war by our lansa kung kinakailangan. Nangayog dispensa si Chief PNP de la Rosa ngadto kang Osmeña kinsa nang luod nga gitangtang ang mga police official sa reyon lakip sa direktor sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Apan gipahinumduman ni De La Rosa si Osmeña nga gikinahanglan niyang tangtangon ang mga taong iyang nasayrang nalambigit sa ilegal nga drogas. Matud pa ni De La Rosa, adunay pipila ka mga pulis nga tangtangon nga anaa sa ilang listahan. Pasensya na sir kung nahiyubos ka nga ipong tanggal na mo ang imong city director, ang imong mga pulis na na-identify sa illegal drug trade. Pagkaan na ito, wala na itong cover-cover. Yung kanila namang collection is na simple on the take. May mga nagadawat, di na kung pakimi-kimi na nagadawat. Kung nasaktan siya sa among gihimo nga desisyon, ngayon akong pasaylo. Publicly ngayon akong pasaylo, sir. Sorry. We need you, I hope. Magbagong imo na sa mua. Ang gitangtang nga Police Director sa Dakbayan sa Sugbo nga si Senior Superintendent Benjamin Santos Jr. na ilang nga bata-bata ni retired Deputy Director General Marcelo Garbo Jr. Dungan nga giilisan sila si kanhi Regional Director PRO7, Chief Superintendent Patrocinio Comendador ug mga Police Directors sa Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu ug Bohol Province. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. 22 ka panimalay ang nasunog sa Barangay Tejero kagahapon. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Nag-iyahay na lang og bitbit sa ilang mga butang kini mga residente dinhi sa Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 7 sa buntag, miulbo ang sunog nga nagsugod sa panimay sa usa ka Violi Uwano. Matud pa sa silingan ni Violi, matag buntag manilhig kini sa iyang tugkaran ug naanda na niini nga dauban ang iyang mga sinilhig nga sagbot. Wa man na yung gidauban nga ng dahon sa lunggoy ba? Ya, manilig sa magdaog-daog gina siya. Maura to. Nasunog. Disabled na siya? Dili. Tambay. So, mao ginay kasagaran niya buhat. Magkadabuntag, magkuan siya ba, magnilhig, na magdaog-daog na siya. Si Arsenio Naparati, suway nga migamit siyang fire extinguisher apan wa na masalbar ang iyang balay gikan sa kayo nga daling mikatap. Matud ni Naparati, kini ang ikatulong sunog nga nahitabo silang dapit. Katapusan kining nasunog ni atong tuig 2006. Moto dito sa amo silingan ya. Pag nagdakog fire extinguisher ako diri.
Udi naman bada kay dako naman kayo. Moto nga ako na lang balik gila gibutan ri ang fire extinguisher. Ako na lang wasama na nawa mo pud gani. Mato ni Fire Investigator SFO for Jovito Abelgas, dali nilang nakontrol ang kayo ug wa maglisod tungod sa pagsulod sa nasunugan human gipatuman ang reblocking sa lugar. No, kini gi-reblock naman ni ma'am. So ang ato is ang atong mga balay is made of light material lang mo na dali ra siya nakakayo. So wala tayong problema. Wala ra tayong problema. Kay dali ra siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mayor sa Dakbayan sa Sugbo mihagit sa DILG sa pagkiha kaniya tungod sa iyang pagdumili sa pagsuporta sa kapulisan. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Go ahead, sue me. I have no way of answering that. Go ahead. Ako di challenge. I help more than anyone else, no? Gihagit ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang Department of Interior and Local Government nga kasuhan siya sa di niya pagtabang sa operasyon sa kapulisan. Subay kini sa kamanduan sa DILG sa tanang mga mayor sa pagtabang sa kapulisan sa pagsumpo sa problema sa ginadaling drogas. Gibawi ni Osmeña ang pagsuporta niya sa kapulisan human gitangtang si Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador ug mga police directors. Gihangyo ni Osmeña si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa nga ipabilin sa pwesto si Comendador sulod sa 3 ka buwan apan gitangtang gihapon kini. Because I heard already it was going to be relieved. I said, ayaw siya. We're already starting out well. Give them a chance. You're angry at Garbo is gone. Matod ni Osmeña, di na niya karon priority ang iligal na drogas o kriminalidad sa Dakbayan. Unahon niya ang traffic, problema sa basura, pagbaha sa syudad, medikal o paglasla sa budget. Giundang ni Osmeña ang paghatag og financial incentive sa mga pulis nga makapatay og kriminal o paghatag og allowance sa Cebu City Police. Dili na usab siya mohatag og sakinan nga iyang gisaad sa mga pulis sa wa pa mahitabo ang lahugay sa PNP. Don't ask me about him, okay? I will not answer any questions. So far, wa pa man siya order na ako kung kanang madayon ba og turnover karong 21 or dili. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kagamhanan sa siyudad sa Mandaue hapit nang mupatuman sa no contact apprehension policy alang sa mga makasupak sa lagda sa trapiko sa ilang dakbayan. Kung unsa kini atong sayron sa report ni Jinky Rosit. Sud sa multi-million peso nga traffic command center sa siyudad sa Mandaue, gipakita sa mismong hepe ang high-tech nila nga sistema sa dagan sa trapiko. Pinaagi sa 21 ka mga high-definition CCTV camera nga nakamuntar sa matag major intersection sa Mandaue City, sayon na lang alang nila ang pagmonitor sa mga traffic violators. Mamahimo nilang i-zoom in ang plate number sa mga motorista nga nakalapas sa lagda sa trapiko. Dayon i-report sa 12 nga traffic enforcer aron maisyuhan og citation ticket. Kaganiha lang gikan alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9, mukabat sa 40 ka mga traffic violators ang ilang nasita. Sa itong problema sa kanang ilahang plate number na i-cover nga plastic pro violation magiduntan na siya sa LTO, no? Okay. So atong gibuhat is ang type na lang sa sakyanan ug iyang color. So makapture to atong ipa-print sa next nga intersection. Si Vice Mayor Carlo Fortuna nangamahan og usa ka balaod nun nga gitawag og no contact apprehension policy. Sa higayon nga mahimo kining ordinansa, di na kinahanglan pang sitahon sa enforcer ang driver tungod kay padad-an na lang sila og subpina. Gipasalig ni Fortuna, dili kini mahimong problema sa uban nga mga drivers. Kunya ang katong drive sa jeep ni karong adlaw dili mao ang drive sa sunod adlaw nga sila may suhan, di na mitabo because the form eventually that the team will use will indicate the time and the venue, location of the violation. So it's very clear. So si Mayor Luigi Kisumbing mapasigarbuhon sa iyang mga traffic enforcers kay bisan sa ilang kakuwang, apan padayon nila nga nabuhat ang ilang trabaho ug namintinar ang kahapsay nga dagan sa trapiko sa ilang syudad.
Tun-an sa iyang administrasyon ang posibilidad sa pagpalit og dugang mga CCTV camera nga dako og gamit sa ilang dakbayan. I want to reiterate the fact that Mandaue is now a traffic discipline zone, and we will continue to issue citations as need be until such time as the riding public fully complies with our laws and ordinances in the city. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. No plastic ordinance sa siyudad sa Mandaue gipatuman na apan ang multa alang sa masakpang migamit og plastic karong pang weekend. Sugdan aron paghatag og igong panahon sa Mandawihanon nga makaandam. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Command center personnel downstairs, so Mitagana og usa ka semana ang lokal nga kagamhanan sa Mandaue aron ipaybaw ngadto sa tanang negosyante ug sa mga yanong lungsuranon ang hingpit nila nga pagpatuman sa plastic ban ordinance sa ilang syudad. Apan kutob na lang kini karong Biyernes tungod kay karong Sabado sugdan na nila ang pag-issue og citation ticket sa masakpang establishmento nga migamit og plastic. 500 pesos ang multa o pagkapreso sud sa 5 ka adlaw ang atubangon sa masakpang misupak niini. Gipasabot ni Mayor Luigi Quisumbing kinahanglan niya kining ipatuman aron madisiplina ang mga tao ug di lang magpataka sa paglabay sa ilang mga basura bisan asa. we have just started to go around to inform those that are still using around that this week the plastic ban has already gone into effect, and we will start issuing citations and penalties this week. This weekend. Apan sinay Carmelita nga 30 ka tuig nang naninda og isda, naguol kung unsa na lang ang gamito niya kung dunay mo palit kaniya. Sagad sa mga manindahay, wa mahibaw nga epektibo na ang pagpatuman sa maong city ordinance. Mao gani mama among problema ana nga og bulusita among sudlan mabasa man. Unya magubang kuan plastic aw kuan na lang niya ilang dadon kanang papel. Ang isda mabilin kay basa biya ang isda ma'am. Nasuta sa mayor nga ang plastic mo isagad hinungdan sa pagbaras sa mga kasapaan. Mausab kini ang samang rason kung anong gipatuman niya ang citizens arrest sa masakpang nagpataka sa paglabay sa ilang mga basura. Suportado hinuon sa Mandaue City Chamber of Commerce and Industry ang no plastic ordinance sa Dakbayan. Wa sila'y nakita nga dautan niini. Gani andam silang musanong sa maong ordinansa. More importantly, manggod sa mga negosyante also is to be part of kaning corporate social responsibility. No? We do understand the concern also of the community being negligent in terms of disposing of their trash, no? Which contributes to the flooding problem. No? So, Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga sakop sa PNP Press Corps nagpa-drug test alang sa pagpadayag og suporta sa kampanya sa kapulisan batok sa gidili nga drugas. Kinigaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Isip pagsuporta sa kapulisan sa ilang hugot nga kampanya batok sa illegal nga drogas, ang mga sakop sa media nga na-assign sa pag-cover og pulis may paubos sa drug test. Gisaksihan ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang drug testing. Matud pa ni PNP Chief de la Rosa, nalipay siya sa gipakitang suporta sa Cebu Media sa ilang kampanya. Gani plano siyang ipaubusab sa drug test ang mga sakop sa media sa kauluhan. Oh, look at the fire in my eyes. I hope to transmit this fire into your eyes. Una-unaan niyo yung kamo na yung pamilya, kamo na yung mga anak. Bisan pag walay mayong laki, bisan pag kani human rights, ako sa patanaw sa kong mata, kung sa kami klasensero, bisan pag human rights mo, naadya po yung pamilya nga ginapagitahan. Kung masagdan na ito masagdan yung kapulisan ini nga laban, mapildi, kung mapildi ang pulis, tungkol wala mo'y suporta, kaysa may magsaper, kita tanan Pilipino. Ang presidente sa DepPNP Press Corps nga si Arnold Bustamante may padayag nga ang gihimo sa mga sakop sa media pagpakita nga mismo ang mi-cover sa kapulisan limpyo. Matud pa ni Bustamante nga bisa ng mga sakop sa media boto sab nga mapukan ang illegal nga drogas. Seryoso sa kampanya sa illegal nga drogas, unya kita suporta pod ta sa kampanya sa kapulisan pagpuhag sa illegal nga drogas kay problema gyud ang illegal nga drogas. Kini atong pagpakita pag pasubmit nato sa illegal drug test aron pag klaro sa katawhan nga ang media diri sa Cebu
clear og why bahid sa paggamit sa illegal nga drugas. Giawhag usab ang uban nga mga sakop sa media sa Sugbo sa pagpa-drug test aron ipakita nga drug-free ang mga sakop niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado-Vistil, News 5. Sugda na karong semanaha ang rehabilitation sa Monad Shoal sa lungsod sa Daan Bantayan. Pipila ka hektarya sa Monad Shoal na daot diyang nasangad ang cargo vessel nga MV Belrose nga nagkarga og clinker cement paingon sa usa ka planta sa San Fernando. Matud sa Pangulo sa Penro, Baltasar Tribunalo, ilang ikatagbo karon ang representante sa barko ug local official sa lungsod sa Daan Bantayan. Unahon sa pagkuha sa mga local divers ang pintal sa barko nga namilit sa ilawom nga bahin sa Monad Shoal. Miabot sa $1.5 million ang gibana-bana nga damage sa Monad Shoal. Sugyot nga mandatory drug test alang sa tanang high school students lukop nasod. Imposible pa sa pagkakaroon sigon sa usa ka DepEd official. Kakuwang sa pondo sa pagpahigayon niini mao'y gitudlo nga hinungdan nganong lisod pa kini kabuoton karon. Si Jinky Rosit sa detalye. Di na bag-o alang sa grade 11 nga tinunan nga si Leia May ang problema sa droga sa Katilingban. Busa alang niya, mas maayo nga ipaubos sa drug test ang mga estudyante sa Mania aron matabangan pa ang masakpan nga nagpositibo ni ini. Bisan si Metsi nga minor de edad sab, way supak ni ini. Mostly ang makuan jud ana kay mga bata ang maapektuhan tungod sa ilang surroundings ay kasagaran na nagpuyo-buya sa mga kuan nga area nga daghang mga drugs. So para ma-prevent na siya ma-stop una ato jud ka sa mga batanon. Okay ra sad ko ana mamay uyon ko ana. Apan alang sa OIC sa Abiliana National High School, kinahanglang mahibaw ang mga ginikanan, labi na ang guidance counselor sa gayong ipatuman na kini. Ang katong sa una sa amo sa mga bata nga random, free ramon to sa ako nahibawan, ma'am. Pero sa pagkakaroon, og ila dyan na dito sa babaw nga i-mandated yun na nila nga naataan na sa among eskwelahan, we have almost 5,000 students. Kung ako gina nga budget, wala mi ana di. Sa miaging adlaw, gisugyot sa usa ka taas nga opisyal sa Department of Education Central Office ang mandatory drug test sa tanang high school students lukop nasod. Apan alang sa DepEd Region 7, imposible matud pa kini sa pagkakaron tungod kay wide budget ang gobyerno alang ini. Ang pwede nilang mahimo mao ang random drug test, din mahimo silang makig-alayon sa Department of Health ug bisan sa local government unit dinhay sakop ang tunghaan. Should really have a technical way of finding out the positiveness of the utilization of drugs. We should not depend mainly on haka-haka or kuro-kuro, at then pinpointing to people without the evidence or the burden of proof. So, tinguha sa DepEd nga mahimong child-friendly ang tanang tunghaan sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Suspected nga drug lord sa Sugbo gihagit sa PNP chief sa pagbutyag sa iyang mga bank accounts kung seryoso kini sa paghimakak sa kalambigitan sa gidili nga drugas. Apan mibahad usab ang PNP chief nga iyang pusilon si Peter Lim kung iya kining makitaan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado-Vistil. Gusto mo kaya mag-surrender? Openly. Gusto mo kaya na tininood, kinasing-kasing nga mag-surrender? Open all books. Wala tayo tabuhay. Kini mo'y hagit ni Chief PNP Ronald Bato de la Rosa ngadto kang Peter Lim nga gingalan ni Presidente Rodrigo Duterte nga usa ka drug lord. Si Peter Lim nga nakighimamat kang Presidente Rodrigo Duterte ni atong weekend aron i-clarify ang iyang ngalan nga wa siya malambigit sa gidiling drogas. Matud pa ni Bato, kung kinasing-kasing ang pagpadayag ni Peter Lim, muuyon kini sa pagpirma og kasulatan sa paghatag og access ngadto sa investigating body sa iyang mga bank accounts. Concept undertaking ba? Na you are free to open all my accounts, or you are free to scrutinize everything para malaman natin kung saan galing yung kayamanan ko. Whether it be from legitimate or illegitimate sources. Unta lang how I wish.
Gipakita ni De La Rosa nga kanunay siyang nagtakin siyang service firearm tud kay kun iya makitaan ang drug lord, iya kining pusilon. Matud pa ni De La Rosa, di siya mahadlok mamatay pero iya gimpatyon kung makita ng notadong drug lord sa Sugbo. Kita alam mo ng drug lord di Cebu, notado ka drug lord. Tingilingan isa ko kabasig na CCTV. Nag-cellphone. Patyo na po dito ba? Pasensya na lang. Pasensya na lang. Grabing atrasong ihimo mo sa Pilipinas daw. Sobra kadaghan ang utok ng imong giuga. Sobra kadaghan mga kinabuhi o kinaugmaon sa tao nga imong gisira. That's really personal. Very personal. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga pulis nga nalambigit sa gidili nga drugas giawhag sa PNP chief sa pag-surrender sa dili pa sila masakpan. Dunay mga pulis sa Sugbo nga iyang balhinon sa Mindanao tungod sa gidiling drugas. Kinigaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Wala na natingala ko. Kami dito, grabe pinatsanay na mo dito sa mga drug personalities. Kamu diri sige dawat. Dili man tanan ha. Kasagaran nagadawat og kwarta gid sa droga. Usa man tabok sa tuwa. Nakapangutana si Chief PNP Ronald Bato de la Rosa og nganong nahimo sa kapulisan sa Sugbo sa pagdawat og kwarta nga gikan sa illegal nga drogas. Matud pa ni de la Rosa og di muliho karon ang kapulisan, mahimo nga usa ka narco state ang nasud. Gipahimangnuan ni De La Rosa ang kapulisan nga di magpadala sa mga pundok nga muhulga sa pag-imbestigar kanila kung mupatay ato sa police operation. So kung dilita mo hiniyong karon, we will end up to be a narco state. This is the right time na ating presidente na determinado na humanon ni atong problema sa droga. Do not get distracted dyan sa mga tao dyan nga mga kung sino-sino yung magpa-imbestiga. Mato ni PNP Chief, kundi sila muliho karon, posible nga dili na unya kini makontrolar, hilabi na ang gidaghanon sa mga pulis nga nalambigit sa gidili nga drogas. Inahanak ka grabe. Pulis, nagabalik yung droga. Diyos ko, tabangin ko. Pulis, nagabalik yung droga. Iyang gipahigayon ang major revamp sa kapulisan lukop nasod aron mabalik ang pagsalig sa katawhan. Mato ni De La Rosa, aduna sila i-assign nga pulis ngadto sa Mindanao nga gikan sa Region 7. Apan wa mobutyag kung pila ka buok pulis sa Sugbo ang apil niini. You cannot get the full cooperation of the community. Hanggang makita nila nga si PO1, si SPO1, SPO2, naghabalo sila. Nga nagadawat ang kwarta gikan sa droga, nagabaligya ang droga. Hanggang makita nila na sa kalsada, musulti ang tao sa mga, I don't believe the PNP sincerity to fight drugs. Kaya kanang pulis na napaghihapon niya, pwede ko patyon anak kung ako musumbong. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ug sa atong light news karong hapon, mga leon, tigre ug bear sa Osaka Zoo sa Japan mo'y gihimong designer sa mga jeans sa pipila ka mga nag-unang kumpanya didto nga tigama og mga karsones. Aniya ang report. Di ilang mga simpleng atraksyon ang mga leon, tigre ug bear sa Japan tungod kay gihimo na sila didto isip mga designers sa karsones. Gibansagang zoo jeans ang maong mga karsones tungod kay linahi ang pagkagisi-gisi niini gikan sa mga pinaakan ug kinarwasan sa mga leon, tigre ug bear. Nagikan ang ideya sa zoo jeans gikan sa Tohoku Gakuin University. Gisugdan nila ang maong proyekto aron makatabang sa ilang rehiyon ug sa lokal nga mga zoo dinhi. Gimugna ang zoo jeans pinaagi sa pagbilin sa mga baong nga mga panapton sud sa bilangguan sa mga nag-unang labing bangis nga mga binuhi dinhi. Ilang pasagdan nga pagaduhaan kini aron magkabaton kini og linahi nga gisi-gisi nga maoy magsilbing disenyo sa matag karsones. Human kini pagaduhaan sa mga leon, tigre ug bear, kuhaon na kining mga tela og ihatag sa mga nag-unang kumpanya sa mga jeans sa Japan nga pwedeng makahimo og napulo ka karsones gikan niini. Ibaligya ang mga karsones online kung diin mapalit kini sa kantidad nga 98,000 yen o kung kapin sa 45,000 pesos.
Ang hali ni ini i-donate sa mga zoo nga nag-atiman sa mga leon, tigre ug bear nga nagsilbing designer ni ining mga nagkadaiyang karsunes. Alang sa walay karapusang mga chika, o banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Katsera, mga word of the gay nagkanayon. Ang kasing-kasing sa lalaki dapat murag balot, kinahanglan o saraka chicks ang sulod. Agay! Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!